Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya ug pasalamat sa ato nga mga mo-graduate sa St. John Paul II College Seminary. Muhimo ako sa baccalaureate mass and tribute ngadto sa ato nga mga seminarista nga mo graduate. Sila si Seminarian Jerwin Elemento o si Seminarian March Jason Pinuti o ingon man usab sa pre-theology completion ngadto ni Seminarian Christian Ayan Segura. Wadto ni siya karon sa Cebu. Kini si Seminarian Christian Ayan Segura aron niyang ipadayon ang iyang pag-eskwela bahin iyang formasyon aron mamahimong pari. Si Seminarian Christian Ayan Segura nga taga Talairon, Oroqueta City, Misamis Occidental, moadto mo eskwela sa San Carlos Major Seminary, sa San Carlos Mayor, Seminaryo Mayor de San Carlos sa Cebu. Karong moadto siya karong Hunyo 5 o busa atong iampo si Seminarian Christian Ayan Segura nga madto sa Cebu o si Seminarian Jerwin Elemento mupadayon din na sa St. Mary's Theologate uban ni Japet Cabrera. Sila ang first year theology o karong adlaw June 3 alas 9 sa buntag mao ang misa pasalamat tribute baccalaureate mass ngadto dinha sa Santa Teresita Parish nga naa usab ang atong St. John Paul II College Seminary. Mao nga salamat kayo sa atong mga formators, sila si ang atong rector Father Cody Sarinas, ingon man usab inabagan nila ni Father Ariel Egaw, ingon man usab ni Father Jeffrey Oracion, ni Father Michael Sinugbuhan, ni Father Jerry Lawrence Tautuan o sa mga kaparian nga tingali wala na ko ma-mention. Salamat kayo sa inyong pagkig-alayon o pagtabang sa formasyon sa ato nga mga seminarista nga mag-theology na. Karong adlaw Miyerkules, Hunyo 3, sa dili pa ko mopadayon, ako diay nga birthday greetings ngadto ni Panfilo Sarmiento Humuad, akong igsuon nga naa sa Tigao, Cortez, Surigao del Sur. Busa ngadto ni Pompe, ni Panfilo, happy birthday. O ngadto sa belated birthday greetings ngadto ni Inday Belen Rebelina Trinidad Humuad. Nag-birthday po siya nitong miyaging mga adlaw. Karong adlaw, at ang ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Unya may mga Saduceo nga miduol kang Hesus. Kining mga Saduceo mao ni ang miingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo mingon sila. Gisulat ni Moises kining balaura, kung mamatay ang usa ka tawo og magbilin og asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga sawa sa byuda aron sila mga anak alang sa namatay. May 7 ka man nagsuon nga lalaki. Ang kamagulangan na minyo og namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod nga asawa sa byuda ug siya usab namatay og walay liwat. Mausab kini ang nahitabo sa katulo nga igsuon, ingon man sa nahabilin nga mga igsuon. Silang 7 ka man nagsuon na minyo sa babae ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan, namatay ang babae. Karon, sa adlaw nga banhaw na ang patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, nasayod ba kamo ngano, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magbinyuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Dugang pa niini, bahin sa mga patay nga banhawon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises, may tungod sa mga sampinit nga nagdilaab. Kay didto na hisulat nga miingon ang Dios kang Moises,
Ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa siya mo ang Dios sa mga buhi, dili sa mga putay, busa nasayop kamo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Makigsuon, una sa tanan, ang sentro, ang mensahe sa atong ebanghelyo mao gayon nga ang kaminyoon alang lamang dinhi sa yuta. Tinuod ang kaminyoon muhangtod sa kamatayon. Mao man bitaw nga sa kalipay ug sa kaguol, sa kabugaw ug sa kapitos, hangtod ang kamatayon mobulag kanila. Tungod kay ang kaminyoon alang lamang niining kinabuhia ug dili alang sa lain nga kinabuhi. Mao nga sa ato karon nga ebanghelyo, diha mingon dayon si Jesus, kamo nga mga Pariseo, kamo nga mga Saduseo, pagkasayop ninyo. Nasayod kamo ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kung ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magminyuay ang mga lalaki ug ang mga babae. Mao kini ang sentro sa mensahe sa atong ebanghelyo. Mao nga ato gayon nga paningkamutan nga dili nato matipas ang atong panghunahuna bahin sa kaminyoon. Ug ngano man gayon nga ang kaminyoon gihatagan man gayon ug dako nga importansya sa atong Ginoo. Gani ang kaminyoon giisa man nga usa ka sakramento. Ang panagtiayon, ang paghinigugmaay sa asawa ug bana kinahanglan mulungtad hangtod sa kamatayon. Ngano man gyud nga gihatagan man gyud ug dako nga importansya ang kaminyoon. Dili ba niadtong Lunes kita gipahinumduman nga ang mga butang nining kalibutana kinahanglan atong atimanon ug dili kita mao ang absolute owner sa mga butang nining kalibutana. Mga piniyalan lamang kita ug giingnan kita nga mamunga kita og mga maayong bunga nga mulungtad. Diha sa kaminyoon gihimo nga sakramento. Mao man bitaw ang sakramento atong gitawag og the visible sign of the invisible grace. Nga na bang kanabitaw makita nga kamatuoran sa dili makita nga grasya. Unsa may dili makita nga grasya? Kung ang asawa ug bana pagahiusahon dinha sa kaminyoon atubangan sa altar, sila hatagan sa panalangin o hatagan sila sa grasya nga sila mahinumdum sa talikala nga gibugkos kanila dinha sa kaminyoon. Ug mao nga usa ka dako nga panalangin kung ang babae ug lalaki hiusahon atubangan sa altar. Maman bitaw na usahay, malipay ko nga adunay kaminyoon nga mahitabo dinha sa simbahan. Usahay pod dili man ni ako pagpamuyboy, pero kung magsigil mo kining paabot sa kasalan ng bayan tungkol kay makadawat mo og 20,000, makauulaw po ng inyong gihimo. Kinahanglan magpakasal mo dinha atubangan sa altar tungod kay sa ako nang gikaingon mao kini ang kasabutan, ang makita nga kasabutan sa dili makita nga grasya nga ihatag dinha sa kaminyoon. Hinaot nga inyo ning masabtan o kung dili lang kamo mututok sa salapi. Sus Maria Josep, ngano man yun nga kung dunay mohatag maayo, pero dili kamo nga mga babae o lalaki nga magpaabot lang nga maminyo aron mahatagan og 20,000, hindi ta maulaw ana nga dili di ay panalangin ang atong gipaabot dinha sa panaghiusa sa kaminyoon, kun dili salapi di ay dili kana makaulaw kana. Mao na nga sa atong ebanghelyo karon giklaro sa atong Ginoo nga ningon siya nga kining kung ang mga patay banhaw na, may sama sila sa mga anghel dito sa langit. Dili na magminyuay ang mga lalaki o ang mga babae. Mao na nga dinhi ang kaminyoon importante tungod kay ang kaminyoon mao may mupasanay sa katawhan aron mudaghan ang mga anak sa Dios
gihimo sila nga instrumento sa pagpasanay, pero kinahanglan usab dunay dakong responsibilidad ang mama ug papa nga sila mamunga og mga maayong bunga nga mulungtad hangtod sa kahangturan nga makita sa ilang mga anak tungod kay sila mga piniyalan o kinahanglan nga ang ilang pagkapiniyalan ila gayud nga puy-an. Hinaot nga inyo kining mahinumduman. Ang ebanghelyo, ang sentro sa ebanghelyo mao nga didto sa langit wala nay pagminyoay. Sama kita sa mga anghel o samtang dinhi pa sa kalibutan atong hinumduman nga kita mga piniyalan ug unsay naa nato kinahanglan nga kita makatabang sa uban o mamahimo kita nga mga instrumento nga maghatag og mga maayong bunga nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ugma, June 4, maudi ay ang among panagtigom meeting with Ma'am Lorelai nga moadto kami ni Mayor, ni Vice Mayor Donji Animas dinha sa Sapang Dalaga. Importante kayo kaya amo magong hisgutan bahin sa imahe sa our Jesus Christ as Redeemer diin ato kining i-rededicate panalangin karong July 2 pag-abot gyud sa mga obispo. Ang ubang mga obispo mukuyog kanako aron himuon ang rededication ug salamat sa initiative ni Governor Henry S. Waminal kay siya manggayod ang misuggest nga kinahanglan na ipresensya sa mga obispo diin i-rededicate ang Holy Redeemer dinha sa Kaluya ug among hisgutan bahin sa paghimo niini nga usa ka shrine kay ang makatukod og shrine mao ra man gayud ang decree gikan sa inyong talahurong arsobispo nga modeklarar niini nga usa ka shrine ug duna kini mga reglamento nga atong pagabuhaton. Mao man bitaw nga dinha sa Kuta Shrine nagyud ang atong misa nga si Father Jason Panagiton gahimo usab og pagpangumpisal kay mao man kini ang gipangayo sa usa ka shrine nga naa ang pagsaulog sa santos nga misa, pagsaulog usab sa konfesyon. Walay mga bunyag, walay kasal ug walay funeral mass nga buhaton sa usa ka shrine. Kay gidili man kana adto ra kana sa parokya. Ang shrine alang lamang sa pagpalawom sa debosyon sa mga buhi aron samtang kita magtan-aw ni Mama Mary o sa uban nga mga gidedicate nga usa ka shrine ang atong kinabuhi samtang niya kita sa kalibutan mamahimong mabungahon, mamahimo nga kining usa ka successful nga kinabuhi. Usbon ko ang shrine gitukod alang sa mga buhi aron ang samtang buhi kita ang atong kinabuhi mamahimong mabungahon ug malampuson sa atong pagpanaw lawig padulong sa gingarian sa langit. Muna nga ang shrine dili makasaulog sa kasal, dinha atubangan sa shrine, dili makasaulog og funeral, dili makasaulog og mga bunyag. Alang lamang kini sa parokya. Busa dunay mihangyo nako nga magpakasal daw sila dinha sa Kuta Shrine. Dili man pwede. Adto ra gyud kamo sa parokya. Mao pod ang uban nga gusto gyud nga magpakasal dinhi sa Archbishop's residence. Okay na lang kay kining wala man ni madeklara to nga shrine. Kini mao ang chapel of the Archbishop. Nya mitugot ako tungod kay gusto pod tingali sila nga private gyud kaayo ang ilang pagsaulog sa mailang nga mga paghinigugmaay nga gibugkos ang ilang talikala atubangan sa altar nga mao ang tag-iya mao ang arsobispo sa Archdiocese sa Osamis.
usbo na ko ha nga karong pong adlaw mao ang baccalaureate mass ang tribute ngadto nila ni Seminarian Jerwin Elemento ug ni Seminarian March Jason Pinuti ug nga manusab sa paghatag og usa ka recognition ngadto ni Seminarian Christian Ayan Segura kayang nahumana ang iyang pre-theology ug moadto na siya sa Cebu aron pagpadayon sa iyang formasyon aron mamahimo siyang pari ug madamlag. O karon pong adlaw atong gisaulog Hunyo 3 ang piyesta ni Saint Charles Lwanga and Companions. It was 1879 that Cardinal Labigerie, missionaries of Africa nga gitawag og White Fathers, opened a mission in Uganda. The word of God seemed to sprout fast. In the meanwhile, Joseph Mukasa, a Catholic, was the head of the royal pages at the court of the Ugandan king Mwanga. These were errand boys, kining mga pages, mga errand boys between 13 and 30 years of age. His assistant was Charles Lwanga, a catechumen. In 1885, the cold-blooded murder of Bishop James Huntington, an innocent Anglican missionary, was resented by Joseph Mukasa. Siya atong hinumduman nga si Joseph Mukasa mao ang head sa mga nag-atiman sa usa ka hari. Si Joseph Mukasa, the Catholic major domo of the court. The king reacted like a wounded cobra, and his anger turned into hatred towards Christians when his homosexual advances towards the royal pages were spurned by them under the inspiring guidance of Joseph Mukasa. Ang hari di ay usa di ay ka gay o gisulti nga dautan kini o ang naghimo niini mao si Joseph Mukasa. As expected, Joseph was first victim to be martyred in 1885 at the order of the tyrannical ruler. In the meanwhile, Charles Lwanga received baptism on the very night of the martyrdom of his mentor, Joseph. Within a short time, the king discovered that many of his pages were Christians. One day, he summoned all of them and inquired who among them desired to remain Christian. Each of the 17 Catholic pages said courageously, "Until death." The king roared in anger and ordered all of them, along with several others, to be burned to death. It happened during the period ranging from 1886 to 1887. A total of 22 heroes of faith were jointly canonized and declared proto-martyrs of Africa by Pope Paul VI in 1964. Mao karon ang kapistahan ni Saint Charles Lwanga natong nga usa siya ka nag-atiman sa hari, pero ang hari usa man di ka usa ka gay o kini gipanghimaraot ni Joseph Mukasa ug tungod ni ana si Joseph Mukasa nga usa ka Catholic gipatay sa hari Wanga o sa diyang naibawan sa usa ka hari nga si Charles usab ka Katoliko mao to nga ang 17 ka mga nag-atiman sa hari iyang gipatawag o giingnan kinahanglan nga inyong isalikway ang inyong pagkakatoliko, pero silang tanan miingon, until death, hangtod sa kamatayon kami magkakatoliko. O ang hari nasuko o sila gisunog hangtod mamatay. O nahimo kadto sa tuig between 1886 to 1887 o mga 22 ka mga martyrs nga gideclare proto-martyrs nga gicanonized ni Pope Paul VI in 1964. Mga igsoon, ang mayong balita mo ang pulong ni Jesus, ang ngayong pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansag dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsoon, ugma na usab. Ako ta kamo hangyoon ha, labi na katong mga kasikbit nga mga probinsya. Dina sa Lanao del Sur, Lanao del Norte, dina sa Dipolog, dina sa Pagadian, muari kita sa Birhen sa Kuta. Ang Birhen sa Kuta, famoso na kaayo sa usa ka mga milagro. Busa, muari kita, isugid nato
Atong isulti ang atong mga kaguol ni Mama Mary. Atong isulti tungod kay siya inahan ni Jesus ug dad-on gayud niya ngadto sa tilan sa iyang anak ang ato nga mga intensyon. Si Mama Mary wala mo puli ni Jesus ang matuod nga manluluwas. Si Mama Mary usa lamang ka tao apan sanglit siya inahan ni Jesus, dunggon gayud ang iyang mga intensyon nga ato usab nga mga intensyon busa atong ihalad ang atong mga pangamuyo, atong ingnon si Mama Mary, Mama Mary, dada kining akong mga intensyon. Akong usbon, Mama Mary, Berhin Sakuta, iampo nga panalanginan ang Misamis Occidental, nga panalanginan ang ang tanan nga katawhan, Katoliko ug dili Katoliko, dinhi sa Misamis Occidental, panalangini ang mga kadagatan, panalangini ang mga kaumahan, panalangini ang mga kasapaan, panalangini ang mga kabukiran sa Misamis Occidental. Ako gaampo tungod kay imo man nga gisab-ay sa kong abaga ang Misamis Occidental, isip ako ang arsobispo nining maong lugara. Busa akong gihalad, Mama Mary, Berhin Sakuta, ang tanan, makatoliko o dili makatoliko, panalangini aron mamahimo nga aron mamahimo nga maprogreso, mamahimo nga mamaanindot ang probinsya sa Misamis Occidental. Panalangini ang Amurap, panalangini ang Huyuhoy, panalangini ang Piduan Falls, panalangini ang Concepcion, panalangini ang tanan nga mga lungsod dakbayan sa Misamis Occidental. Ako kining gihimo sa ako nang gikasulti sanglit ang Misamis Occidental, ang Archdiocese sa Osamis, mao man ang imo gihatag kanako nga akong responsibilidad ug busa akong gihalad ang mga kaparian, ang mga madre, ang mga katawhan sa Misamis Occidental. Mama Mary, iampo kami. Mama Mary, paminawa ang akong pangalyupo. Tagay ako og mayo usab nga panglawas ang mga kaparian, mga madre, ingon usab ang katawhan sa Misamis Occidental. Ako usab nga giampo ang among gobernador, si Gobernador Henry S. Waminal, ang among vice-gobernador Rowena Gutierrez, ang tanan namo nga mga board members, ang tanan namo nga mga mayores, ang tanan namo nga mga congressmen, si Congressman Jason Almonte, si Congressman Sancho Fernando Ando Waminal, si Congressman Henry Indy Waminal Jr. Ginoo, tagai sila may panglawas. Tagai kaming tanan sa mayong panglawas ug kung moabot na ang amo nga panahon din kami muatubang kang Hesus, mahal nga Berhin Maria, Berhin Sakuta, ayaw kami isalikway, ayaw kami biyai, agaka kami aron ang amo nga mga pangamuyo, ang among pangandoy nga mahiuban kanimo dinha sa gingharian, aduna gayoy katumanan. Ang pangaliya sa mahal nga Berhin Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Berhin Sakuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mag-inampo ay kita kay ang pag-ampo gahom din mudala kanato aron mulig-on sa atong panaw padulong sa gingharian sa atong Ginoo. Mabuhay tayong lahat.